Tawgalan ko sa ngan nga Maura. Unya basta magkaduol ng adlaw sa mga minatay, daghan gid kaayog mga kabuang ning akong bana. Imbalmer man gud ni sis usa ka punerarya, mao nga kanang magdugig sa akong bana, manimahong formalin. Mura gud og bidako ang naong sa baho tingali na sa formalin. Ug way imbal sa mahon, mo drive sa disyag porlon, mo deliver sa mga minatay. Mao man gud ni ang mga panghitabo. Sugdon ka ning tanan sa nangulitaw pa ni nako si Porting. Una ming nagkita sa panahon kadto sa adlaw sa mga minatay. Ay, mao gini ang lubong sa kong tatay ay. Tag-asa taong king mga sagbot. Wala say lapida. Dagutan ko ning dana kong kandila. Uy, hala. Wala pa ko magdagpos puro. Asa ka kumudagkot ini? Niya man ko'y lighter. Uy, Nahibaw ko nangita kag kayo. Nagunit ka magkandila. maobitaw. Dagutan ko unta ning dana kong kandila. Okay, dakutan na to. Ganit lang, ha? You can borrow my fire. Sige na. Salamat ha nga, nagdakag kayo. Sa nagdag kayo, sa pagtuon mo na ko sa til mo. Aw. By the way, imo ning lubong? Uy, si Baku, uy. Ha? Lubong tao ni. Lubong, dili niya akong lubong. Ngano, patay na di ay ko. What I mean, imo ba ning parente? Ako ning tatay. Mo ba? Pero buhi pang imong nanay. Unang namatay si nanay. Naipon na sila og kuan, lungag. Ay, pun lang. Wala gyapon na sila magbuwag. Wag yun taon. Kay, mo may ilang panumpaan. Mo ilang panumpaan. Nga mag-inunungay sila hangtod sa kahangturan. Bitaw. Nga sa kasakit og kalipay, hangtod nga ang kamatayon, magabuwag ka na to. Aron wag na sila, karon wag sila magbuwag. Bisag patay na, ipon lang gihapon sila. Tinuod yun na. Mao na hugot ka gugma, true love gina, gugma nga matawag na tog forever. Kung ikaw ang pasultihon, sir. Tako lang kong porting, ay lang sir, kaya di man ko maestro. Porting na lang, porting for short. Mauring sad. Port for short. Mauring sad ko. Mauring. Maura. Nga, Tawgalan kog Mau. Mau. Ay lang Maura. Mura kag taga Afrika na. Unsay taga-Afrika? Na may kanta sa Afrika nga, Papa Umaw, Papa Umaw, Mauring na lang. Sige, bahala ka, Port. Balik sa kong pangutana, Mauring, doon na ba'y gugba nga matawag og forever? Depende, og dunay forever. Doon naman say never mind. Diba? Mao ba? Iyon na, kining, mao na lang ba? Karong adlaw sa minatay, mubalik ka din sa materiyo. May mubalik, uy. Tingali ganig kuan, magbuntag mi anang adlaw. Magbuntag mo? Oo, ani may magkalag-kalag. Ang sabay kalag-kalag, oy. Wala kay may bawa ng kalag-kalag. Di na tinawag ka kalag, kay kalag-kalag man na, doble man. Og madoble di ay, di tinuod di ay. Dili, paras ko na ng truck, di gina truck. Kanang unggoy-unggoy, di gina tinuod nga unggoy. Kanang habal-habal. Di sa dala tinuod. Di sad, wag na sila magkuan, kay, kay kuan, duha man kahabal. Pero lahi Port, uy, ang kalag-kalag. Unsa man pasabutan ng imong giingon nga kalag-kalag? Mga pagkaon man na nga pangajian niya ihad sa mga kalag. Nya kinsa may mukaon na mga kalagsad, Mga buhi na. mga buhi. Amo ano niya ko kay mo apil kog kaon sa kalag-kalag. Sige, ani lang. Oo. Ilabi na og moadto kas Amos Bukid. Oo. Inigpauli nimo, magdadyo kag o sa baboy nga hilaw. Mo ba? Nga naman, mag-ihaw gani mo og adlaw sa minatay. Kanang adlaw sa Minatay Port. Oo. Mao na dakong pista sa amo as Bukid. Labaw pa nas pista lagi. Kanang tanan paingon sa kuan kanang pahinungod na tanan sa kalag. Lahi man sad sa amo mao kay sa adlaw sa minatay, mag-disco man mi. Mag-party, Halloween party, costume party, mag-costuming ang naong mga kalag, kanang kalabira ba? Kanang kondinado? Oo. Kanang santil mo? Kapirosa, white lady. Magbuntag yun na, inom, kaon, mga hubog na. Nga pagkaliwas na, doon nagikalag nga muburot ang tiyan. Unsay mo burot gud antiyan? Doon na ba yung mga kalag nga babae ba nga maturjakan sa kalag nga laki? Uy, Oo. kalain. Suway ka ba? Dili ko, uy. Walig man, enjoy lagi ka. Happy-happy kidi ay na. Mo na'y mahitabo kay birthday man sa mga kalag. Kung sa may mahitabo ng birthday ka, kaon magina, inom, music, sayaw, mag-wild. Mo na sa amo, Halloween party, ma-enjoy lagi ka. Ay, di lang ko, uy. Anhira ko sa minteryo sa adlaw sa Minatay. Hay makaderon mag-abot mau. Na ako sa bahay sa akong uyuan. Sige ha, unahan ta ka din sa minteryo ha. Maabot to akong uyuan ba? Sila may manunod og kanang kuan mo pasiga sa mga lubong.
Ikaw, unsa man, di ka pataod og suga sa imong lubong? Og magpataod lang ko kanang ano, mangita lang niya ko kanang kuan dinhi kining magkita lang gyapon ta dinhi karong adlas minatay kay magpataod sa ko. Ah, sige, magkita lang ta. Basta di ta mga buta. Ay. Mao ni ang mga paghitabo sa miaging tuig sa adlaw sa mga minatay. Hangtod nga nagdako gid ang among panagsuot ni Porting. Nakagusto sa ko ni Porting kay may pagka-joker man sad. Dahil gabi nga namisita ni nako, nagdanig sista. Maayong gabi, Mora. Uy, Porting! Di makagikan, uy! Gikan ko sa namatian diha sa unahan. Nagdaga man lagi sista. Miduyog man ko silang kasubo, mga nagdakog sista. Likoy kabaw. Liko gyud Kinang kita Oo. gani kog lalis sa tagtungod. Ha, nakakita ka glalis? Oo. Ano man, uwa ka pa kan, ah? Adili kay wa ko pakana, milimos ko. Unya? Gipangayuan ako resibo, wa maikatag, mao naglalis mi. Ano bang nangayo man sa kagresibo? Kaya ako mang paripanan sa opisina. Agay, unsa na ni bulhot ka ba? Bulhot! Sa kadugayan, mipadayag yun si Porting sa iyang gibati diri nako. Wasad ko magmakuli sa pagdawat sa gugma ni Porting kay nakagusto man sad ko niya. Ug dahil gayon nga nadagi ko ni Porting sa baratuhong hotel, sa Last Hotel, kompetensya sa sugod. Uy, Porting, unsa man yung pita? Doi, lain ang Porting, uy. Alam, manggawas na din eh, Sa uy. manggawas nga, hubo naman hinuunta. Mag-ilis lang ko, uy. Wa na'y panahon mauring. Mao na ni, may abot na. Ay na ni Porting, imong sulti kay mga unlanta, di ala kita din eh. Ay, lagi kadlok, mga sawang po ni mo. Bisan na, kanya na lang unta tuman sa atong kasal. Naman ginay opening number, antisipo ba? Doi, Porting, lord, uy, Porting. Ang imong kamot. Ngano man ring. Below the belt naman na. Og labaw sa tanan, diretso ko'y nabantayan sa baho sa lawas ni Porting. Murag baho sa tambal, isog kay baho. Porting, kanang ayaw o kalain ha. Ngano man mora, ha? Baho ka mang medisina? Ah? Murag, basta isog kaayo. Uy, imong cellphone, oh? Yun na pa. Hello? Mao ba? Nanabas morgue? Uy, Okay, mo na ako. Wala gini ko magdugay. Okay, bye. Porting, unsa katong akong nabati? Unsa morgue? Kuan mo, kining... Unsa katong morgue, ha, Porting? Kuan mo, sultihan talaga kas matuod. Mao na ni mahok ng medisina. Kuan mo ra. Nga na, Porting, ha, doktor ka ba? Usa ko ka embalmer. Unsa? Sa Embalmer? Mao ra embalmer sa kapunerarya. Uy, mao ba? Embalmer ka di ay? Mao di ay. Unsay mao di ay? Mao di ay nga murag ng hupong ng naong nimo. Tungod mao ris medisina. Uy, mao ba? Sige, manggawal ta dinhi kay nagpaabot na ko sa kuan emergency. Murag ko pa na aksidente ko na imbalsamar. Oh, ha? Discourage ka ba? Okay na lang. May nahitabo naman nato. Sige na lang. Okay, tara, let's go. Oh, Embalmer. Ay. Dali, Mara. Usap na napita, Porting. Punerarya ni, Tilis Funeral Services. Ay. Sige. Lingko lang di ha. Mag-exulti yung alak ko sa manager. Kadaghang lungon. Ayaw, kadlok na mga lungon imong nakita. Masood bang kita danan di ha. Kung saan, mag-snack ka? Dili ko. Sige, pabuta lang ko. Sir. Kuan ba porting ba kanang Oo. niya kay kuan ay niya kay iba sa mahon. Iba sa maron mo pero kuan mo Sir, pero sir. emergency kini. Oo. Naaksidente ni sa motor nga na-crash mo ni niya patay. Patay. Ug ang ginahan ining maong batan-on tuwa sa Canada. Dali abot na. Unya, sir? Kuan kung gusto sa mga kuan yang mga anak nga dili makalitan ang ilang inahan. Oo. Kaya ang sakit ka ba sa masakit o kasi kasing inahan ni. Makalitan niya mamatay sad.
Duha na sila mamatay. Mao nga ang importante ini nga Oo, sama sir. gusto sa mga igsoon Oo. nga pag-abot sa ilang inahan gikan sa gawas. Oo. Kinahanglan nga makita sa inahan ang iyang anak nga mura lang natug ba. Murag natug. O kanang mura gyud ug nang wa mamatay ba. Murag natug, sir. Murag natug. Magkahimo ka ba ana nga makita sa inahan sa namatay nga mura lang unatog ang iyang anak. Ha? Ano dili ba makalitan unsa man? Kay atakyo no niya kasi ba. Makahimo ka ba ani porting? Suwayan na ako, sir. Suwayan na ako. Dili Suwayan ka ako. suwayan. Unsa man ka? Dili ka suwayan. Muhatag yun. Kay muhatag sila og dako og makakomisyon na kag dako-dako sa dating aporting. Okay, sir. Buhato na kwantanan. Hain karong minatay, sir. Tuas morgue. Okay, sir. Buhato na kwantanan. La. Unsa man, Maura, mo pauli lang una ka kay may imbal sa mahon pa ko. Ay, mutanaw lang ko, Porting. Mutanaw ka? O, niya, di ka ludanon. Dili, uy, mutanaw lang ko sa imong trabaho. Sige, bulantaw lang ka ha. Kay kami rin may makasod sa morgue. Isuro ka ng medisina. Okay ra. Unya mo, huwag ka ba ma-discourage nga nahibaw ka na sa akong trabaho nga usa ka embalmer? Nganong ma-discourage man ko? May nahitabo naman nato. Ay, lagabala ka. Pakas lang tagip ka. Kinahanglan good. Kay para nako, di na ko isapayan usa ka ka-embalmer. Salamat, Maura. Once an embalmer, always an embalmer. Bayon. Igo lang kong milantaw kang Porting nga nagsugod na sa iyang trabaho isip usa ka embalmer og nahuman gyud si Porting. Porting. Sir. Niya na igsoon sa namatay ha na magsusi sa iyang igsoon. Humana, sir. Mura lag na tog. Mao ba yamat ko. Kung anong ta, sir? Parang mahingpit gud nga mura lag na tog ang minatay. Di lang nato isod lungon. Oh, saan man lang di Isa kay lang tugluyan, sir, ang minatay. Di lang ibutang slungon. Pabida may musugot ang tagtungod ana. O, di ba, sir? Ibutang lang to skuna. Kuna ka ng murag bata. Mm. Diyan lang sa lungon basta nga mura lang og natog siya. Sige. Okay na, sir. Okay na, sir. O sige, tawagon na ako igsoon na matay. Brad, humanag. Ibalsamar yung igsoon, Brad. Mura lang natog minatay, Brad. Oy. Salamat kay sir. Kay ugma, maabotas mami, kikat sa kanata. Wagi kulba, sir, eh. Ha, digid maksyak ang imong inahanat, sir. Pabida, sir. Maunay akong tuyo. Sir, kay weak na ba kay tong heart si mami na ako. Na triple bypass magutaw na siya. Ay, mga ba? Naoperahan siya sa heart. O di ko gusto nga makalitan si mami unya sa iyang makita. Uy. Kay pinangga kay na niya nga akong brad town. Kalma lang, sir. Mura mo sa patay na nung tanawon, sir. Kalma lang. Ayun na. Ano namang embalmer? Anay, kamo nalay pagsurti, sir, ha? Oh, okay, salamat. Porting, dali na, Porting. Sir! Brad. Mao ni siya embalmer, ha? Mao ni nag-ibalsamar sa imong igsoon nga moral natug yun. Maayo ba ni mong pagkahimutang Di brad? alam mo, ha? Di alam mo. Sir. Wakay ang ngayon kabalakan, sir. Dili makalitan sa mami nimo. Basta, way mahitabo sa kong mami. Mm. Madawat niya. Kay tipan tagyo ka bay. Tipan tagyo ka. Salamat, sir. Kay kaslunon ra ba ko? Oh, ako'y angkon. Bayad simbahan. Taganti kang tulo kay nasal. Gikan sa Ablings Litson. Oh. Ha? O sa Frinas Litson ba? Oo. O sa simbahan. O di ba adobo sa Bayarkal Itiri. O lami kay na. Pari ako'y bayad na. Salamat, sir. Ugma, moabot si Mami Lucrecia gikan sa Canada. Oh. Pabutulan na to, ha? Unya, Porting, kanus aman ang plano nga magpakasalta. Buwan na liwas na lang sadlaw sa mga minatay, kay moabot naman ang inahan sa minatay gika nga giembalsamar. Muhatag gini sila og dako akong tape na ako kay mura malag natug ang minatay. Sige, mukuyog ko ni mo ha, og mas panirarya, Porting. Kay mo tanaw sag ko. Sa minatay ba nga murag natug lang? Oy, dadon tagyo ka para makasaki ka sa mga panghitabo. Sige. Karon pa ko mga saksi og mga minatay. Minatay ba nga murag natug. Og bilib kay ko ni mo anak, Porting. Ako na gud ni. Pagkaugma na, naabot na si Madam Lucrecia, ang inahan sa namatay nga na-crash sa motor. Nagpaabot mi si Porting ug ang manager dito sa punerarya.
Oh, porting na sila. Na sila. Kaya lang sir, kay tuwasong ko sa Porting na, akong lagi kinunga. na, porting ni. Lapto basilos lagi na. Oh, ako sir, tuwasong imarkaw, Yawas sir. sa ninako, bakit? Oo. Maut ka ng auto, maut ka ng nanaog sa auto, sir, no? Oo. Ano, puti na kay buhok. Dagko kay kwintas. Pero sige. kadina sa iro. O guwang na. Giagak sa iyang anak. Si Chirika kayo, Dali, mami. Nara sila, nag-inom og MR coffee, mami. Good morning, madam. Oh, good morning. Hay nang akong anak, si Sunny Boy. Diri, madam, welcome lang, welcome. Mutanaw ko sa akong anak. Miss na miss ko na si Sunny Boy. Where is my baby boy, my beloved son? Where is he? Sir. Ablihan na na to ang lungon, sir. Oo, porting. Dali. Nara, ma'am, your beloved son, Sunny Boy, sa puting baybayon. Oy, ang akong anak, maayong pagkatug. Gipatong ang iyang bukton sa iyang agtang. Ug ni apay aso nga katul sa iyang kilid. Para di makadulang lamok, ma'am. Nagsulob pagpadyama. Para pagkatog naman, pajama. Para di pakas lamok, nag-andam na sa kog liniment, iya panyawan, ma'am, para paggid sa dinggi. Yun naman, unsa maning niya sa skilid, ma'am? Unsa maning niya sa Unsa skilid? man na, kana. Okay, ini, ma'am. Tinuod. Arinula ni, ma'am. Madam, parang manghihinis sa ni boy. Dili kinala nga, wato pa siya. Di ay. Oh. Tulog na lang, baby, ha? Tulog na lang. Have a nice sleep. Bye-bye. Aloha. Mo ni ang kabuang ni Porti nga akong pamanhunon nga usa ka embalmer. Okay ra kaha ni? Wag tinuod makulaps ang tigwang inahan kay mura malag natuk ang iyang anak. May man kayong pagkabad-ay sa bukton sa namatay diri sa iyang agtang. Okay ra kaha ni si Porti og may akong mabana. Tabangi ko ninyo, uy, unsa man og may pasultihon. Maura. Si Maura. Ay, kanimo ko yung bana, may kabuang sa ba, embalmer. Nya di namatay nga pakita nga mura lang natug. Kay ang inahan dito as Canada mo uli, aron dili ko kay natakir ba, no? Dili masyak. Ani abot kay pagtanaw siyang anak, mura lang natug kay nay 14 kilo di arinola, magihi no minatay, ibutang kayo tanos doyan. Diha na lang sa lungon. Ang kamot giagbay sa kuan agtang, mura lang natog. Napay arinula. Goodbye my beloved son. Napay arinula. Mangihi. Nakatawa sa ko sa istorya sa ko amigo ba nga dito kuno lugar sa Manila doon ako kung maghaya dito minatay panlitan hayaon karon. Ilang tuyuon ko naghaya og dugay aron daghan ko nung Amot. kita. Amot. daghan limos. Hindi may lubong, di ba punong grapon? Ikaw man kuno mo pa-extend sila sa ilang ibang simason. Ibalance pikas kalye at Ala Mami, tay, no. salty. Panapi, pangwarta di ay. Mao'y sulti ini sa ako amigo si Aldrin Verdon. Nga nasa ikistorya, ikaw, matay gali ka, gikas bugo, padung dito sa Santander, ipalimusan ti ka. Negosyo man na. Negosyo. Pasok-pasok sa kalsada. Ala. Paso-pasos ka Dagan sana, sa siyo, dagan sa inikabot, siyo. balik na sad, inikabot, pahantakan, pabuang. Hala. Ibalance sa kalye. Hala kalain. Pangitsa si Siyom. Dahil kisa buto na, hangranit man. Ay sa bando na sa tayo paambit ban. Okay, pabit ke. Sa basahong Lucas, Kapitulo 11, 29 ngatos 32 giingon. Sa adlaw sa paghukom, ang rayna sa habagatan mubangon ug musudya sa mga tao nining panahona. Naghiskot mong kiniban og paghinulsol. Panahon sa atong kamatayon. Kinig ingong babae sa Maunay, unsa man na, ba maunay, Ang babae sa bagatan mo ng reyna sa kalangitan. Si Mama Mary siguro ne okay sa adlaw sa paghukom ang rayna sa bagatan mo bangon ug musudya sa mga tawo nining panahona. There is ubos mahitong ubos paghinulsol katong si Hunas nga ipadada dito sa maunay atong Ninibe. ebanghelyo rong adlaw ba? Last kuan no Last gahapon. Sunday. No natong lunes. Oo.
Asa na mabasa sa kuan? Lucas, Lucas. Kapitulo 11, verse 29 to 32. Dili ka nang usa ka unsa na chapter di nga pulos kuan kuyaw nga nang ang dragon pito ka kuan ano unsa na? Pakuan ka ng... Last na kuan sa Oh. Bible? Oo, katong Kuya kuan, kayo? Revelation. Revelation. Sa Revelation nga kanang magbati ang babae niya, gaandam ang drago ganga kay tukbo ang bata. Pero gisakmit ang bata sa mga angheles. Oo. Bahala. Magkabangga ang kuan Oo. planeta. Oo, niya kanang dili na mo hayag ang adlaw. Apaningon to si Jesus sa kapanapos nga wala no oro ko mahibaw kanus. Nga ako rang amahan mo nahibaw. di ay. Mo doon na kana Yawa, no? O kana bitaw ngono. Uy, hapit mo tapos ang kalibutan na. Og ibasa mo sa Bible ang gingon yun ni Jesus ang ilanan kun dili na mo sidlak ang musiga ang adlaw ug ang mga bituon mga tagak. Mga tagak. O mo ni gingon ni Jesus. Doy. Pero ingon siya nga wala ko masayod kanus. Ang ako ro yung amahan mo nahibaw. Wala ko sa ingon nga tapos ang kalibutan na ikuan man na og basahin mo sa Bible di man na mo ingon ni Jesus lain may ingon nga yung mga dili na mo hayag ang adlaw ang mga bituon din na mo Sa siga tupa. mga tagak na magkabanggaay ang mga planeta Hidok na ang suga. Kana. Oo. Yeah. Sa among 1 month of darkness gina. Kay usa ka buwan na may kabayad sa biko. Ay, Kader, doon ka Barok. Salamat sa mga pulong nga imong gipadataw na mo dire. Thank you, Balik to kayo. sa Cinder, iyang pagka-embalsamad daw, taga-embalsamar. Embalmer. Embalmer. Maayo man, kaya nakatampo man siya sa pag-abot sa inahan na ito namatay nga mato, paatakihon unta. Oo. Okay, pa-continue ni mo, sa adlaw niya sa paglubong, sa mga gimmick ka po niyang buhaton. Aron di yun atakihon ang inahan. Di yun Kung atakihon. una pa sila, ikapuno, aron di yun mas... Selfie. Oo, aron di yun masakitan ang inahan. Waki-waki. Adlaw niya sa paglubong ban, mas maayo. Maayo. Hala? Sige. Ana lang mora no, sabtala nang imong bana nga may kuan sad, may joker ba. Salamat tas magpagparang atong tulmanon. Kuda ko ang pas Subscribe to Dramaturgo.